Usa ka construction worker nga bago na nakagwa sa bilangguan gipusil patay nitong weekend sa Talisay City. Si Chona Carion sa report. Dead on the spot si Carlos Villaver, 40 anyos sa Sitio Ratan, Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, alas 8 sa gabi ni adtong Sabado. Nasayran nga ang biktima nagmaneho sa iyang bisikleta sa dihang duha ka mga wa mailhing mga tawo nga nagmotorsiklo ang mipusil kaniya sa makadaghang higayon sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas ug dayong sibat. Mato ni Colonel Marlo Conag, ang hepe sa Talisay City Police Station, nga ang biktima nadakpan ni adtong Abril gumikan sa kalambigitan sa ginadiling drogas ug nakapiyansa ni adto lang miaging buwan. Gidugang sa hepe nga dako ang posibilidad nga kalambigitan sa ginadiling drogas ang motibo sa krimen. Maraming minsan nakalabas, ayaw nang magbenta, nagalit yung mga boss niya sa drugs, and then siguro hindi siya napakinabangan. That's why yan ang ginawa sa kanya. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.